Makadawat na unya og 500 pesos nga hazard allowance ang mga frontliners sama sa mga health workers, police ug uban pa nga maoy unang moresponde batok sa coronavirus sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Samtang pag-stress debrief sa mga health workers sa Lapu-Lapu gitinguha usab. Si Femari dumabog sa report. Gipasar sa special session kagahapon sa Konseho sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang resolusyon kabahin sa paghatag og tag 500 pesos nga hazard incentive allowance matag adlaw. Makadawat niini ang mga personnel sa Lapu-Lapu City Hospital, City Health Office, mga pulis, fire personnel, DRMO personnel, ambulance staff, nerve personnel ug ang admin support personnel sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Lakip sa hatagan ng mga barangay health workers ug mga barangay tanod nga nanerbisyo aron kapugngan ang pagkatap sa COVID-19. Perma na lang sa mayor ang kuwang. These are not COVID. These are medical workers. Wa ni sila na-infected. We need the support of everybody. Kung kanang di gani mo support ani, we're all dead. Samtang sudning si Manaha, tanang mga health workers sa Lapu-Lapu City Hospital ug City Health ipaubos sa stress debriefing atol sa ilang mga day off. Mato ni Dr. Ronald Oporto nga nakig-negotiate na sila sa usa ka resort sa Lapu-Lapu City nga maoy muhaos sa mga naka-off duty nga mga health workers. Lakip na usab niya niini ang kawani sa LDRRMO. Sa hospital na to, which is very much kanang stressful kayo, no? From the day they get in, the hour they get in, and the hour they get off, ato silang itagag area nga where they can relieve the stress. Bigger disaster in pandemic like this, we have enough funds to rent, no? Sa kunsap, or in this case, so we have to rent kanang resorts for our workers. 3 milyones pesos ang gigahin sa kagamhanan nga budget niini nga gikan sa disaster fund. Samtang niya usab hangyo ni Banyasya ngadto sa mga mabdos. Please adto na mo sa mga birthing centers. Kung regular yung panganak, adto sa birthing centers. Those nga mga nakabantay na daan sila na dili kanang regular ilang pagpanganak, kasagaran magod ang atong experience din is dunay mga anak nga magnawag og ambulance kay hapit na mogawas ang bata dalon sa ospital. Kana delikado na kay karon kay ang atong ambulance nagkarga og mga COVID. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femari Dumabok, Balitang Bisdak.